Kini ang Atraka Balita 943. Lokal nga balita. Giyahog karon ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino nga ang katawan sa lungsod Pamplona nga magpabakuna gyud batok COVID-19. Sumala pa ni Konsel Tolentino nga dili kalimod nga doon na pa'y mga Pamplonanhon nga wala nagpaturok sa bakuna kontra COVID-19. Gani giklaro ni Konsel Tolentino nga dili risgo nga magpabakuna tungod kay ang bakuna makatabang kini aron sa pagprotektar sa atong kagulong ilabi na kining hulga sa virus mo ang COVID-19. Sa isisab ni Konsel Tolentino nga siya mismo uban sa iya nga sakop sa pamilya ang fully vaccinated na siya o dili na kay kabalaka ang bakuna o siya mihangyo sa katawan sa Pamplona nga magpabakuna gyud batok COVID-19. Aniyang pamahayag ni Konsel LV Montisa Tolentino. Oo, sa atong mga katagilingsod sa Pamplona, dili lang ta mahadlok kay dili man siya risgo kung mabaksinan ta. Mas dako gani hinuong risgo kung mataptan ta sa maong sakit unya wala tay baksin kay mas delikado pa hinuon nga magrabihan ta. Sa survey manggod sa World Health Organization, mas dako ang ilahang count sa mga namatay nga wala na baksinan kaysa na baksinan. I think, if I'm not mistaken, it is less than 3% ang namatay nga nabaksinan. 3% ra siya out of 100%. So para nako, siguro kung na-timingan ra tong namatay nga nabaksinan nga aduna sila mga comorbidities or mga balatian na daan. So dili nato mapasangil sa nga ang nakaingon gyud ang maong baksin. Kini ang Atraka Balita 943. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino ang milansar pagka-Vice Mayor sa lungsod Pamplona eksklusibo na hinabi sa Atraka Balita 943 News Team sa Dakbayan sa Dumaguete. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.